Mga kasama, daghan kayong salamat kanyong tanan sa inyong pagpadayong, pagsalig ug pagpaminaw sa DXDC RMN Davao. Sukad pa kanya ito hantod na karon. Ika-57 katuig na namo karon pagserbisyo diha kaninyo. Kaming mga staff sa nagkadiyang departamento sa RMN DXDC Davao, labi na ang Programs and Production Department, mga supervisors o mga reporters, magpasalamat sa kinasingkasing umikan kay we're marking this year our almost 6 decades gyud or 57 years sa pagpangalaga diha ninyong mga katawhan. Posible lamang ka nagumikan kay inyong gisaligan sa taas-taas nga panahon. Tungod kaninyo, kami nagpabilin nga number 1 nga sigyahanan dinhi sa Habagatan. Daghang salamat kayo sa makananayon ninyong nga suporta, sa makananayon ninyong nga pagpaminaw. If not because of you mga kasama nga kanunay gud nga nagapaminaw, nagasuporta sa mga balita, drama, and all our programs, dili gud nga magmalampuson ang maayong tumong sa DXDC RMN Davao. Daghang salamat yun ining relasyon nga ako nga establisar ninyo nga among mga tigpaminaw ug namo ang mga tighatod sa mga nagunang balita ug mga impormasyon. Nahinaot mi nga sumusunod nga mga katuigan kamo magpabilin sa DXDC o kami pod magnikamot sa amo ang makaya nga maghatod pa o palambuon pa ang mga nagunang balita, impormasyon, mga kalingawan o mga pa-promo. Happy 57th anniversary sa DXDC RMN Davao. We hope and pray that God will still grant us long years of companionship din higapon sa RMN DXDC Davao. As we celebrate the 57th anniversary of DXDC, atong pasalamatan ang kahitasan ni ining atong nakabot ng mga kalaugan. Dara salamat mga kasama for making us number 1 all through these years. Anibersaryo kini, dili lamang kanamo kundi natong tanan nga nanag-uban sa atuan nga sibihanan na RMN nga DXDC Davao agyan number 1. So kanatong tanan, happy 57th year anniversary. Daghang salamat.